Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na mga napuhi sa Pilipinas. may kasakit, Napagi ko diri, ma'am. Bakit ko kaimbag diri? kasarangan nga kasinatian. Naano'y diri kong lab. Sure ka? Pagkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Sangga. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa atong mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwan ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Reganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa lain nasod alin sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Azeneth. Dear Priscilla, suki ko ninyong tigpaminawan sa radyo ug online streaming. Sa mayasama na kong OFW, makahatag yun og inspirasyon ug ingon man pagtulunan ang inyong programa nga Bagong Bayani, nga nagsentro sa kaagi ug kasinatian isip usa ka OFW. Suki ko ninyong tigpaminawan, hinungdan nga naagnis ako pagpada sa kaugalingon akong kaagi isip usa ka OFW. Ako si Azeneth, OFW sa Taiwan. Nung mularga mi doon ka, Azeneth, yagagmay pa man ang mga anak ni mo. Para raman sa ginis ako mga anak ang akong paglarga manoy. Dili man ni para sa akong kaugalingon. Sus, kano magadag anilang ta? Total mabuhi ra maghihapon ta dinhi. Nakay trabaho. Imong bana na si trabaho. Unya dool pagyud kas imong pamilya. Magkaatiman pa kas imong mga anak. Atong mga igsuon, supak yun ang imong larga-largas laing nasod. Nya imo lang na yung biyaan ang imong bana din, ha? Basag na nimo nga mo imo atiman ining mga anak ninyo? Ay kaya ra na niya, uy. Bagot sa manag yung sweldo nga kuwangon raman na. Samot na nga managko na nga mong mga anak. Mag-high school na. Samot pagid inig college. Ay, dili makasustinera nga mong sweldo kung anhira ko din sa Pilipinas. Ako bitan na siya gisultihan, anak manoy. Hindi masagin maminaw na ko. Hugot mo iyang desisyon nga mularga sa Taiwan. Kung ako la'y pagbuton, di gyud ko musugot nga mularga na siya. Lahi gyud ang inahan mo ay muatima sa mga anak ko kis lalaki. Onya, be. Makaigo ng imong kitaan ng pagpanaod og tiles? May lagnay pakyaw permi. Unya, gwa. Magngangalang ta. Manarbaho mo ka. Manarbaho ko? Unya, mag-atiban pa gyud sa mga bata? Paitag is obligasyon sa inahan sa? Unya ang bana, inig-uli, gikas trabaho, awa na. Lingkod-lingkod na lang. Relax na lang. Magpasilbi sa asawa. Ay, kapoy biya ninyo Ay, kapoy sarbayan kayo na akong trabaho nit. Wala nalay kwenta ang kakapoy sa dako. Gusto na mo, anak. Uy, naunsa. Naglalis naman hinuon mo. Murasan og makasapar ng iyang kita. Og bisan pag manarbaho ko dinhi, kuwangon ra gihapon. Kini kay chance na kaayo nga na ay oportunidad nga hiring nga caregiver sa Taiwan, i-grab na gid din ako. O si kaayo, uy.
Pasok man ko kay caregiver man ko. As in it, kung anhin na lang good day ka mag-caregiver. Oroy, gamay kayog sweldo din sa Pilipinas, oy. Halos na lang pangayoon ang atong serbisyo, ang atong kahago. Basta kay mo larga gyud ko. Way makapugong nako. Magsulti ra gud ta azinit. Unsa man? Final lagi na imong desisyon nga mulargas Taiwan? Ay, lagi, Len. Naunsa man intahon mo, eh. Sige mo magbalik-balik o pangutana, ana. Kompleto na ning akong mga papers. Dili madugay makalarga nako sa Taiwan. O niya, dili ka makasa dito sa Taiwan. Hugot na gid ang akong desisyon na mularga sa Taiwan. Gipaspasan ako og asikaso ang akong mga papers o requirements aron dali ra kong makalarga. Apan niya sa akong mga igsuon nga magsikig pugong kanako nga dili lang gyud ko malarga. Gipangutana pa ko sa akong igsuon kung dili ba ko makasa dito sa Taiwan. Naglibog ko ug unsay ipasabot niya. Unsay buot nimong ipasabot, Elaine? Ang ako ba og makasa kas inyong kaminyoon dito sa Taiwan? Sa ato pa nagtuo ka nga mga bit ko dito? Unsa ka man, uy? Sa man mo hang sinultihan, uy, grabe sa kikag-reaksyon. Ay, unsa pa man di ay? Mao man ang buot nimong ipasabot ba nga manglaki ko dito? Pasidaan lang ning ako. Ikaw ra ba doon na sa draba kay pagkakiaton? Layo rabi akas imong bana, ha? Kung gustoho nimo makalugar gyud ka. Ay, judgmental ra gyud kaayo ka nako, Len, oy. Kung maora na ikatambag nimo nako, no? Mayo pagdili na lang ta magistorya. Basta kay hugot na ang akong desisyon nga mularga ko. Sige, good. Mauman ka, ha? Di magid ka kakapugngan. Pero paminaw, ha? Matod mo, alang magid na sa ugma sa imong mga anak, imong pagpalayo sa imong pamilya, no? Sige, ngon ini, ha? Ayaw huwata nga masudyaan ti ka. Kinahanglan nga imo gid nang mapahuman ang tulo nimo ka mga anak. Kinahanglang mahimong engineer si Ariel. Mahimong seaman si Aiki o si Ashley mahimong nurse. Kuyawa gud imong demands good. Ayon sa man di ay. Imugong gisakripisyo ang pagbiya sa imong anak. Kay matod mo alang sa ilang pag-eskwela. Sa ilang kaugmaon maangmularga kas laing lasod, di ba? Ato ba nagyod na? Kung makademand ka, no? Mura mag-ikaw ang nagdasa kong kinabuhi. Ayaw kong buti sa akong buhaton. Kay ako ning kinabuhi. Ug dili sa kunin mo angay mandaran, ana. Kinahibaw ko sa kong gibuhat. Gipasabota naman mo, di ba? Nganong mularga si Mama sa Taiwan? Aron makahatag ko sa inyong kinahanglan. Aron makapaeskwela ko ninyo hangtod nga makahuman mo. Muuli raman si Mama. Nya kanusuman, ba? Kanusuman. Ay, dali ra. Mubalik ra gidayon si Mama. I love you, mga anak. Amping mo din, ha? Og pagtarong mo sa inyong pag-eskwela, mag-good boy mo. Dili magpabadlong ni Papa. Dani, sige na. Musuod na ko. Mu-check-in para ba ko? Amping dito, ha? Tawag gidayon kung mabuta ka dito. Si Inday Ashley, ha? Ayaw ba agipasagdi? Uy. Pero na problema gibahin ni Ashley. Ay, gamay pa biya taon. Sa pagkatuig na kapin. Makaya ka na ako ang pagkatiman niya. Dani, kinahanglang kayaho nimo. Para sa atong mga anak. Sangpit lang nila ni Elaine kung makinahanglan kag tabang. Tuwa bitaw ni Elaine si Inday Ashley. Siya may akong gibinlan samtang niyami sa airport. Katod nimo. Tamping dito, ha?
Kamusan, pag-amping mo, magtawgan na irata. Mga anak, para din ninyo nga kong gipuhan. Para din ninyo. Priscilla, niabot gyud ang adlaw sa kong paglarga. Murag gisamara na nga akong kasing-kasing nga nagtanaw sa akong mga anak ug bana nga biyaan. Pero ako'y mahimo, tungod kay gikinahanglan. Dili ikalimod nga kuwangon ra gyud ang kita sa Pilipinas ikumpara kun sa gawas sa nasud ka manarbaho. Gatod ko sa kong bana nga si Danny sa airport, uban ang duha na mo kaanak nga si Ariel ug Alki. Ang gamay nga si Ashley gibili lang namo ni Ellen nga ako maguwang kay usa pa man kini katuig kapin. Tuod man perting hilak sa kong mga anak kay dili lagi gustong mabiya ako. Dili kalimod nga mura sad og gisamaran ang akong kasing-kasing nga nagtanaw sa akong mga anak. Mingawon ko nila, apan sa samang higayon, kinahanglan ko malarga alang sa ilang kautmahaw. Amping dito ha. Kamusan, pag-amping mo, magtawgan na irata. Mga anak, para din ninyo nga kong gipuhan. Para din ninyo. Sige na, sige. Sige na, Sinit. Musamhot og kahuot nga akong dughan. Sa mga bata kung magdugay pa mi. Luoy na kayo. Sige na. Babay na. Mama! Dahan pa yun. Bye. I love you. I love you too. Kahuot sa kong dughan nga nagtanaw sa akong mga anak. Nga perting hilang. Lord, ikaw na'y bahala nila. Sayod ka sa akong tuyo ug tumong niining akong paglarga sa layo. Ihangat ko na lang nimo ang tanan, Lord. Ayaw pasagti ang akong pamilya. Maluoy ka. Niani ko sa exit. Kadaghan mo di ang nag-atang din hiwi. Naasad sila gisukat. Nagda sila og mga gagmayng board nga naay nakasuwat ng pangalan. Pangitaon ako ang akong pangalan. Kay naaraman ko na musukat na ako. Hain mga sila. Tuara kong pangalan. Nakita na ako. Mukaway ko niya. Mudool ko. Tilom na bibi, Asli, ha? Nagkatiman pa man si Papa ni Kuya Aiki o ni Kuya Ariel. Kaya school pa man sila, ha? Manabitaw kag Didi, Aiki, Ariel, humanan nyo kaon pag toothbrush niya mo, ha? Gandam na to na ko inyong toothbrush. Opa. Bang. O, na diya. Anda na. Sige, paspas mo sa inyong lihok, kaya ron mahatod na mo dito sa eskwelahan. Opa. Nangilin. Nang. Oh, Danny. Dali, sod. May buntag nang. Nana diha ang diaper ug ang bibiron, ha? Ay, nahalalakaw na mo. Aron dili malate ang mga bata.
Sa tinuod lang, dili usab lalim ang kahimtang sa kong bana nga mo'y akong gibinlan sa akong mga anak. Tulugod ka bata ang iyang kiatiman. Unya, ang usaga may pakayo. May nalanggani kay naaras si Manang Elen nga mooy kabinlan sa among kamanghuran nga si Inday Ashley. Ako sa kumbahin, nakasugodayon ko sa kong trabaho, isip usa ka caregiver sa Taiwan. Mr. Ting, it's time to take a bath. Wawa siyang yaw. Patay. Unsa man kadiyang gisulti? Wa para ba kaayo na ko masinati ang tanang sinultihan nila da? Sao man ako? Mr. Ting, come on. We have to take a bath now. Iyo, Juanda. Wawa siyang yaw. Kuy, patay na giniron. Kinahanglan kong magkatunog ininsik ini. Ako siyang pabarokon, dili gid siya. Akong sabton nga dili ni siya gusto maliko. Makasabaan gyud ko ini siyang anak pa. Kung dili ni nako maliko. Pila ka adlaw na ra ba kuno ning wa kaliko? Bahuan na ra ba ani niya? Baho na kayo. Showe! Oh, showe? Ay, husto. Mangayo sa tupik. Muinom ni siya. Usa ni sige tudlo na ko sa iyang anak. Kasagaran nga, iyang pangayoon. Wait, Mr. Ting, ha? I will get water for you. Here's your water, Mr. Ting. After you drink your water, we will take a bath, Mr. Ting, okay? Oh. Iyang kaya pagkakakuko sa paso. Nabuang ka. Sakit sa kuko. Murag nalipog man ko. Murag magnawaha ang akong pananaw. Dili. Dili pwede magpadaog ko ini. Dili pwede mawagtangan ko sa panimuot. Maningkamot ko nga dili mawagtangan sa panimuot. Ako lang usa din eh. Simba ko ugod si mahitabo na ako. Nagdugo ang ako. Maunay na hitabo na ako, dire Dani. Sus ni mo, Sinit. Kinan bitaw tika nga, ayaw na lang paglarga. Dahil yung ikago. Tara mo sinitabo ni mo diha. Pag mo pagkari kang naabot, mo na rin ginangatan ni mo diha. Unsa na kang magdugay ka? Di kay kanaray mo mayaguman. Grabe ang batasan sa akong giatiman diri, uy. Dili masabot. Muandar lag kalit, masuko lag kalit. Unya manapat ra ba og naay dili mauyunan? Pauli na diri, Sinit. Pauli diri. Dili na mahimo, Dani. Nakapirma na kong kontrata. Duha ka tuig ang akong kontrata diri. Mapriso ko kung dili ko mutuman, ana. Sa to pa, paabuton pa ni mo nga dunay mas grabe pang may tabo ni mo diha. Simba kung mapatay ka ng imong tigwa nga gibantayan. Ay, naunsa man sa din taon ka. Uy, nga nung maabot man ka ng patay-patay, uy. Di mo matag-an ang tao, Sinit. Saan mo lang kalitan uloy kang duslak o magkagulit taghait niya? Matan ba ni mo? Lain magkaano og may musuko sa puton kayo? Mura naman ko disig nga wagtangan sa maayong pagkabuot ng tiguwa nga. Tarong pabago ng hapakon kag baso? Di pa maganin na buak na si mungo? Tanawan, nakadugo na ngayon kuno na yung mungo. Dili na natarong, Asinit. Pauli ni rin kung di ka gustong isumbong ko na sa agency o baka sa uwa. Oh, Dani! Nanawag ko sa kumpana ug akong gisultihan bahin sa nahitabo kadako. Puwerte niyang suko. Gusto ko niyang papauli ang dayon. Ug dili ko mapauli, iya ko nung isumbong sa agency o sa uwa ang akong amo.
Grabe kinaiya ang tiguang nga akong kiatiman. Murabag nawagtangan na siya og maayong buot. Mukalit lang siya kasuko, manapat siya. Usa kay gayon iyang kapag ang akong sa baso ug nabuak kini sa akong Nakadugo akong ug hapit ko makuyapi. Naningkamot ko nga dili makuyapan kay ako rag usa sabay. Tuod man ako kinigisulti sa kumpana, suko kaayo si Danny o gusto ko niyang papauliin tayo. Di pa magaling na buwak na sumo. Tanawa, nakadugo na ngayon kuno na yung mungo. Dili na natarong. Asinit, pauli din rin kung di ka gustong isumbong ko na sa agency o baka sa uwa. Oh, Danny! Pauli na rin. Ayaw paabutan nga mamatay ka diha. Dili lagi na pwede nga basta na lang ko mapauli. Ako may madaot, ana. Ma-breach of contract ko, ana. Unya, usam na imong gusto. Ha? Magpatara na lang ka diha. Magpaabot ka og na sa ilaing may tabo nimo. Ako di bahala nga mag-amping diri, Dan. Bago pa mansad ko, kinahanglan pa na kong studyohan og maayo ang tiguang. Kung unsaon ako sa spagda, kinahanglan pa sad kong mag-study og maayo og ininsik aron magasinabot mi. Wala dyo kay mahimo pa nimo, asinit. Naamasag dyo kay imuha sa yun. Di ka maminaw tambag. Imo rin yung gustong matuman pirmi. Ikaw may husto pirmi. Waray bali nimo ang among kabalaka dire. Dani, nagtuod ay kangawa sa kumabalaka? Nagpakaisog lang ko. Usbon ko sa pagpahinumdum nimo. Nadili ni Alang na ako ang akong paglarga. Alang ni nato sa atong pamilya. Sa atong mga anak. Sa ilang maayong kaugmaon. Kay dili na nato mahatag nila kung anhara ko mo trabaho diha. Kinahanglan mo sakripisyo ko diri alang sa atong mga anak. Si Mr. King. Ngano na, Asirit? Bay na, Dan. Kinang hagis ng tiguang. Asirit, kaping itaon. Hello? Asinit? Hello? Ay, yan ang giyof. Pitag ni babayhan na. Kahit kay go. Huwag ikabutangan sa itong kabalakan niya. Napay mga batang akong giatiman. Bida, nagunahon na patan niya daon sa siya dito sa layo. Huwag yung anak pa yun nakahimtag niya sa iyang amo. Sus! Ay, kinuha ko ikaw nalitay bahala niya. Ayaw tawag pasagding akong asawa. Mihilag ang bata. Ni mata na. Basig gigutom na ni. Baby Ashley, kinit lang ha. Magkuta pag meals, Papa. Mr. Ting, stop it! Stop it! Nangagis sa sad at tikuwang nga akong giatiman. Dali kinin akong giato sa iyang kwarto. Giputol dayon ako ang amang panaysulti sa kumpana. Gidagan dayon ako aron mapugngan ang tikuwang. Apan wa ko makapiog niya. Iya kong giwakli og napakong ko sa gilit sa lamesa. Nakuyapad ko. Thank you. You are awake now. What happened? I don't know what happened. When I get here at home, I saw you in my father's room, lying down, unconscious, and it's messy inside the room. Why? What happened? I'm so worried. Your father throws tantrums, and then I tried to stop him, but he pushed me. I remember I hit the edge of the table. After that, I don't know what happens next. Oh, I'm so sorry for what happened. I'm so sorry, Azinet. Please forgive my father. Please understand him. Have more patience with my father. Mama. Please, don't leave us. Don't leave my father. I'm begging you. Muna na akong giingon. Lain lagi nagbatasan ang mga insik. Aw, pero yan ang mga maayo, ha?
Dili hinuon tanan, pero kasagaran. Dili na ka maog maluoy. Ay unsa na, ay pirmi na lang siyang mabunog, sama sa imong giingon. Nabuak ang baso diha siyang o mismo, nya karon naparok na sad siya gilit sa lamisa. Nakuya pa nagyud hinuon siya. Ako pa siyang gingnan nga pauli na lang dire. Magpaabot pa ba siya nga mamatay na siya dito? Pero kahit yung kag-unang di gud maminaw. Sos, kahit kinag-unang manghura. Naana sa dyan na iyang batasan, ay bahala siya o kung dili siya maminaw. Pero di mo ko na ko kalikayan nga mabalaka niya, Nangilin. Ay natural, imo ba nag-asawa? Mabalaka yun ta. Labi pa nga to asis layo kaayo. Dili dayo na to maantugod sa mahitabo niya. Namagod mi mama. Namagod mi mama. Namagod mi mama good. Namagod mi mama. Asa di mo mama bi? Biasa man di. Wali mo yung mama. Wa mo kuha ninyo din sa school. Wow! Ay, namagod sila yung among mama good. Nagtrabaho sa Taiwan among mama. Ito, namat sa Taiwan among mama. Kaya nag-work man siya dito. Work sa imong mata. Nagkulog sa Taiwan lang mama. Ihaw na tayo yung mama. Oy, hindi na tumubalik yung mama. Wow! Ay, dito. Litaw! Ay, yung mama, oy! Diyan mo sa inyong mama, Kuya! Kuya, waya mama! Wow! Nalagi ni mama! Nalagi ni biyasa mong mama! Padujilak. Ulo. Di ko do. Gibiyaan magani mo. Wa magani siya. Tuwa na sa layo. Nangita tog lain papa. Wow! Ngita lain ba papa? Dili siya na yung papa. Lagot ako ang. Dili siya ni Jik. Isa? Kaya, di mo man siyang gisok ng bago. Usok pa naman di karoon. Sige, sungo ko ng dero. Si magsado tiyong kabanga ka. Sumbo na di tira. Sumbo di tira ng baga. Ha? Tumba ka! Tumba! Mura mata! Parang kuya, dali! Dali ko yan! Huwag kayo na! Tapang mo doon, Abi! Tapang mo doon! Dali! Kahit ako. Teacher! Teacher Luigi na, Nakakitag-away ang akong mga anak sa ilang eskwelahan. Gumikan sa pagbuli sa ilang mga classmates nga wa kuno sila'y mama. Gibiyaan kuno sila sa ilang mama. Ibakasyon na sa ako sa Pilipinas. Pila ka tuig kong nanarpaho sa Taiwan, hangtod nga nanako na lang ang akong mga anak, nga wag ko nila ikaugban o tukay. Kay kadiyo kraman kong mabakasyon, unya balik na po sa Taiwan, aron manarpaho. Tuod man na uli ang akong kamanghurang anak, gikan sa eskwelahan, nga hubog o gitubag-tubag ko. Pagkaway ayaw, magudi ay! Animal ka, mataa ka! Ha? Nisobra ka na, hamarik na! Ayaw ha! Husto na, Arsenet! Husto na, Arsenet! Sige! Pati ako! Gusto na sa kumamatay! Uy, ayaw ni kinabuhian! Ashley! Uy, pagmamatay na lang ko! Labi-labi ni kinabuhiya! Ashley, unsa ba? Unsa ba'y problema ni mo, anak? Wa ka man na mo pasagdi. Unsay wa! Labi ni may inahang ginagatiman na mo! Labi ni may inahang ginigihan na mo! Wa! Wa man to nang imong inahan dinhi, pero ni amang ko, anak. Oo, naabitaw ka pa! Nagpasalamat ko ni mo, anak, nga naa ka. Pero nagtrabaho masad ka na ba? Kanunay isad kang wa.
Oo, imo migyati man sa pagkaon. Sa paginahanglan sa eskwelahan, kung sa kinahanglan na mo palitonon, inyo migitagaan. Pero sa panahon ka magita, may ginahanong pagmahal o pag-amuma, wa mi ana. Inahan nga mong kaparegan, kasumbungan ka pangayuan og tambag o giyawa. Ashley, anak. Nagtrabaho ko sa gawa sa nasod alang ninyong akong mga anak. Wa man tuod ang akong presensya din apan ang akong kasing-kasing. Anaaran ninyo kanunay. Nagtuo ba mo nga sayon alang nako nga malayo ninyo? Dili. Nasayop mo. Dakong sayop, anak. Wala gid mo mahibaw kung unsa ang sakripisyo nga akong gibuhat. Aron lang mo mahatagan og maayong ugma. Gipaagasan ako og tugo, singot og luha para lang makapadako ninyo dinhi sa kantidad nga inyong gikinahanglan. Aron makahuman mo sa pag-eskwela ug makakuha mo og degree. Kay maora ni ang among mabili ninyo sa oras ka mawa mi ining kalibutana. Diligid ko makasabot, ana. Diligid ko makadawat, ana. Ikaw pwede na magunood na kagalhin na lang ka manrabaho. Huwag niya paunta ka, dili unta ko mo mabdos. Oh. Mabdos ka? Huwag mo magdahom. Nga doon na di ay gihambin nga kay upos sa gangkaw ko anak diri kanako. Tungod kay nalayo ko nila, kay naaman lagi ko manarbaho sa gawas sa naso. Nakinahanglan siya sa inahanong pag-amumba. Ug ako ang iyang gibasol nganong namabdos siya. Nganong man, Ashley? Nganong ni mabdos man in town ka, nga nag-eskwela ka pa man? Mangutana pa ka? Kung niya pa unta ka, dili unta ko maingunaan ni ma. Huwag ako pang sa nga ningunana ka? Ang bugtong katuyuan ako sa pag-abroad nga maka-eskwela ka. Makahuman ka og mamahimo kang nurse, anak. Kayod kog maayo sa pagtrabaho sa gawas sa nasod alang nimo. Ang imo lang himuon, kundili ang pagtarong sa pag-eskwela o magbinuotan. Unya mo nimo ibalita nako? Og ako pag yun ang imo gibasol? Oh, ikaw! Huwag naabaw na ka nga makabadlong sa mga sayop na kong buhat. Diliot ako masaang sa sayop nga dan. Diliot ako makatunog barkada kay naa ka nga akong kahadlukan. Time para ko na. Unsa maday ko, Ashley? Taw-taw raday ko para ni mo dinis bay? Ni amang ko nga mahan ni mo. Unya nga nung moingon ka man nga way makabadlong ni mo. Way kasumbungan. Way kay kasturasturya. Way kaparaygan. Unsa maday ko nga rin? Kay ngano pa? Labag ko day kapirmi? Wa man sad ba? Nagtrabaho sad katibok adlaw. O gabi ilisad kayo kang mauli. Pagkabuntag iyahin na lang sa glakao. Kay mo trabaho, kami mo eskwela. Dili na ganito halos magkastoryahan na din sabay. Ashley. Mangayo mig dispensa sa inyong amahan anang bahina. Wabi magtuo nga maoday ni epekto sa among tinguha alang sa inyong kaugmaon. Sus, drama pa yun. Ashley! Ashley! Ma, sakto kayo na yung pagkaulian mo. Kay naami activity sa school. O kinahanglan nga naa ang parents. Kanus ama na? Ugma, ma. Ma, kamisan ma, kay PTA meeting na mo karong Friday.
Gusto ko matambong ka, ma. Timing kayo kay naa ka. Ayay. Timing sabi kayo nga maunang mga adlaw ang ako ilarga sa Manila, da. Aron pag-process ako mga papeles alang sa akong paglargag balik. Oh. Dili day pwede mga. Unya lang ka mo adto og Manila. Tambungal sa nimo ang among mga activity ba? Tagsarbitaw kang naa diri. Bitaw. Mali pa imsab mi nga matagan mi nimo oras anak ma. Bitaw, ma. Tagay sa mig-time, ay. Mga anak, wa na gilaing oras nga ma-process nako ang papers. Kay mao na gihatag nga schedule nako sa agency. Og kung dili na nako malihok dayon, ma-delay dang akong paglarga. Oh, maayo noon ma. Karon nga, makauban pa ka na mo og dugay-dugay. Maugid, ma. Nindot kayo mong pamati nga na mi mama kauban din eh. Nya, makita nila sa school nga naa ang mong mama. Nag-uol yung ko inita. Conflict yung kayo ang schedule. Dili yung ko pwede mga anak. Hinaot ko nga, musabot mo ni mama, ha? Pero sige lang, konsultihan si papa ninyo bahin ini. Aron iyang i-adjust iyang trabaho, aron makatambong si Ana, ha? Ariel, asa man ka? Ariel! Kuya Ariel! Ano diretso magagbiya? Kuya! Oh, Aiki, asa man sad ka? Oh, nasuko sila nako. Nasuko na ako ang ako mga anak, kay dili ko makatambong sa ilang kihangyo kanako. Mihangyo ang akong duha ka anak nga lalaki, nga samtang na ako sa Pilipinas, mutambong ko sa ilang activity o PTA meeting. Apa na akong nabalibaran, kay na-timing man sa akong schedule nga paglarga sa Manila alang sa pag-process sa akong papers, pabalik na sad sa Taiwan, sa lain na sad nga employer. Nasuko ang akong mga anak. Ariel, asa man ka? Ariel! Kuya Ariel! Ano diretso magagbiya? Kuya! Oh, Aiki, asa man sad ka? Oh, nasuko sila nako. Kibiyaan man lang kusduha, uy. Nalain ka sila nga. Ako silang nabalibaran. Sa pabaday sa imong tanaw, normal malain gid imong mga anak azinet. Nihangyo gani na sa imong oras, na maraig ba samtang ni apa ka, na nagko na lang biya ng mga bata ang ngawa ka. Magulian man tuod ka pero kadiyot rasad. Digid ka maka-spend og time nga taas-taas. Labi na gid ang mga activity sa school, wa gid ka maka-attend. Naamanggod si Danny ng Elaine. Siya manggod may makatambong. Kay nagtuo sa day ka nga makatambong na pirmi ang imong bana. Ay di, oy. Busy sa na siyang pakyaw pagpanaod og tiles. Mauna diha. Sa tanto ninyong paningkamot nga mukita og dako, ang inyong mga anak magrebelde. Kaya wa man mo'y panahon para nila. Dili na mo ka-follow up og maka-update sa ilang kalihukan. Wa ninyo huna-hunaa nga nagkinahanglan sila sa inyong oras o panahon. Dili kay kwarta lang. Tanawa niya. Moabot ra ang panahon nga magmahay ra mo. Nang Elaine. Tagay pa, Bart. Tagay pa. Kuya, daghan mo kag naingam eh. Pagbuot. Inom lang di ako imong good. Sam kay. Tagay, Bert. Sam kay. Kuya, sakto na eh. Mamauli natin na. Uli. Lita mauli, oy. Bitaw, dayo. Nung sam ka? Huwag nga tayo ulion sa ato, good. Huwag gihapon. Gani.
Uy, mga ayo ang mga tao dito. O, magyabot sila panahon para nato. Didmar na sila nato, eh. Watay biliya lang nila. Dili ta, importante nila. Bitaw. Ang importante nila, kwarta. Di kita. Trabaho, kwarta, kana. Dili kita. Muna importante nila, dili kita. Sabot ka? Agay! Agay! Kuya! Sao nga bay? Gustusan mo, eh. Si Bastos! Si Bastos! Sa girang ko ni mo si mong motor, oh. Huwag ka kay bao? Saan ka, eh? Bugiruan mo, eh. Kalma lang, bay. Kuya. Suga ni mo, eh. Sa kalma. Naigo ko rin mo niya mo ingon kang kalma.